Husto na kuno, Alfon. Ayaw ko pa dungga nga mulaban kaghapon na itong babanana. Kay mo samot pagsurok akong dugo. Basta timan ilang. Kung ako mamatudan, nga si Leia Delfino, mao si lovely Catwoman. Masamot ang akong pag-ayad niya. Salamat kaayo dong sa imong pag-uban ako gabi ha. Ikaw sa lulay. Daghan Oy, ko ng Michael. Liam, ka. Matalon ka. Mata na ay. May buntag lula. May. May buntag sa apo. Ako sa likos na kay. Ang bunta sa bayleo. Jadi hala ka may? Oo, ganyan na ra. Ay. Dahil sobrang pan oh, dadaan kang lungkinit og kape og pan. Ay Oh, sobrang yun mo na. Salamat kay ha. Gutom sa ko. Gabi isad, imo giibadan si Lula. Wa gid ka muli og wa ko muli dinhi. Mauna. Ikaw sab gudong, wa gyud ka mutarong og pananghid nako. Nabala ka di pag maani mo kagabi eh. Sorry kay Lula ha. Wa mo to kay plano nga mulahos sa bar aron apply. Oh, to Lula. Ang katubang atong giutangan nga barbecue. Ako lang gibayaran. Oh, di ay ba dong? Unya, unsa man intay po? Di gid unta mo dawat Lula. Pero ako gigi kapugos. Pero nakikita po ko sa tag-iya sa bar Lula. Nang-apply ko og waiter. O di ba, bartender. Unya, nadawat ka dong. Wa man po kuno'y hiring Lula. Pero gitagaan ko yung calling cards. Ya, patawag-tawag ko ko og basin ko no doon na hiring na. Nindutag, makasuod sab ko anak bay. Sige lang bay. Kaya kung doon ay kayuhan, papilon tagid ka. Ako nag-promise nimo. Sige nila. Bay, di na mo bay. Oh, sige. Na daw. Ayo, Bea. Okay. Salamat kayo sa paano mo. Mira. Wala. Na. Yung ako Sige yung dong. dating Salamat kayo dong. Oh, sige. Salamat, salamat. Mahal si tao. Okay. Na ako. Ay kabuutan yung pangata. Yads. Yads. Adto na ko. Sige. Sige. Wish me luck, Yads. Good luck. God bless. Dong Ramil! Eh, Dong! Dong Ramil! Pagkatoy-toy daw, wapa na mablinggit dong! Hoy! Wapa ka blinggit dong! Dali, may ka blinggit! Time out! This time, this place, misused mistakes. Too long, too late. Who was I to make you wait? Just one
Tuloy-tuloy. Sa iyong buntag, isapot. Sunday morning, 9 a.m. I saw fire in the sky. Sakay, Leah. Daghantag pa nagsulti. Sige na, sakay na. Daghantag pa nagsultihan. Now I'm alive, I can breathe the air. Feel the wind, smell the earth in the air. I watch you go rise above the trees. Project myself into what he sees. Hey! Unsa nang binuanga? Manaog ko. Asa ko nimo dad Adto ta sa mong beach resort. Mas maayo dito. Kaway makadisturbo na tong duha. Nakasabot ko sa imong tumong. Manaog ko. Artistahon ka man sa biyahe. Gawa sa imong pagkamaayo nga mukanta. Miss Lovely Catwoman. Nasya ka, unsa? Nagtuo ka nga dili na ako madiskubrihan ang imong takuban? Pila na kalaki ang gibiligyaan mo sa imong dungog? Siguro dili na maihap mo. Tungod sa kadaghan nila. Ramil, huwag magbalik yan sa akong dungog. O ang kunon ko. Di ko munigar. Ako si Lovely Catwoman. Ang singer sa inyong bar. Pero nagtarong ko sa akong trabaho, Ramil. Bisan ang imong inahan makamatuod nga. Huwag ko magbaligya sa akong dungog. Ug unsay kalibutan ni Mami? Ngano? Nagsunod-sunod siya kanunay sa imong loyo? Pwes, pamatud-an ko kanimo nga limpyo kong pagkababay. Sige! Dad ako sa inyong resort. Ipamatuod ko kanimo ang akong kaputli, Ramil. Sige! Larga na! Sige, dad ako sa kasa! Larga na! This time, this place, misused, mistakes, too long, too late. Sige lang wala. Who was I? Kay madawat gani ko sa akong pagka-waiter. Ang una na kong project, palitan ta kag makina para tahi. Ano sa mga lala? Sa mga lala? Ko na lala? Wa siya mamakan. Nasayo ko sa akong gituhuan nga daghan ang lalaki nagapahimos niya bugti sa pila ka pisos. Nauwaw ko sa akong gibuhat. Wa na ko'y naong hayatubang kaniya. Ngano nakabuhat man ko ini. Ngano nakaako man ko pag sinalbayis nga to sa babae nga akong gimahan. Unsa pa'y naong ngaya katubang ko kaniya. Hungog ko. Gago ko. Gago ko. Leia, I'm sorry. I'm sorry. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan
nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apa